Hi everyone, this is Luke of Infinite Mirrors Group from Davao City, Philippines. Sa lahat ng mga Bisaya or sa mga please join me. Panggaa, lipaya, sa ari akong unungan mo. Uhui, laumi, matuod kayo ang paghigugma ko. Kanusa matapos ang gugma sa dugan mo. Pinangga, ay paghupas, samtang ako may kinabuhi pa. Tumanong ta gayud ang atong mga saan. Kasakit ug Kalipay, yayungan tang duha. tumanong ta Gayud ang atong mga saan. Kasakit ug kalipay, yayungan tang duha. Kanusa matapos ang gugma sa dugan mo. Pinangga, way paghupas, samtang ako may kinabuhi pa. Tumanong ta gayud ang atong mga saan. Kasakit ug Kalipay, yayungan tang duha.